sa ka awit. I'd rather leave while I'm in love, while I still believe the meaning of the word. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jenny, sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Rather Leave While I'm in Love. Rose down the vine. Somebody's heart gets broken, usually it's mine. I don't wanna take the chance of being hurt again. And you and I can't say goodbye. So if you wake and find me gone, oh baby, carry on. You see, I need my fantasy. I still believe it's best to leave while I'm in love. Too many times I've seen the rose down the vine. Somebody's heart gets broken, usually it's mine. I don't wanna take the chance of being hurt again. You and I can't say goodbye. So if you wake and find me gone, oh baby, carry on. You see, I need my fantasy. I still believe it's best to leave while I'm in love. I still believe it's best to leave while I'm in RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Surigao City ang atong matatampo nagdasingan nga Jenny. Salamat intawon kay naka-out na gid ko sa akong trabaho. Hi, Jenny. Oy, Mark, ikaw man ko day na. Pauli na ka? Oo, Mark. Pwede o ako na lang kang ihatid sa inyo? Ikaw? Ay, dini na lang ko, Mark. May paliton pa sab ko. Sige. Jen, di ba wa mo kay duty ugma? Wa, kay Sunday man. Nga naman anta? Suruyon ka ko sa inyo, ha? Pwede ra. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Sige, Oy, nga naman. Nainita ni mo. Kinsa man? Si Kuya Mark.
Pasudla lang. Imo gyud kitinuod ha nga mori kas amo. Lahi ba ako? So, masaad ko, ako ganun tumanon. Atik sad ay. Tinood bitaw? Asa di man tuyo na ako, Mark? Nga nituyo magid ka og kanis amo. Kuan, Jen. Hindi na lang ko magpaligoy-ligoy, ha? I love you, Jen. Mark, Muna tinood. Dugay na ko nakagusto ni mo. O namisita gid ko ni mo, aron mutuo ka nga, tininood din ako kada ni mo. May chance ka ko ni mo, Jen. imo mo sa kong gipakalitan, Mark. Uy, pwede og mo balik na lang ta? Sige, okay ra. Wa man sa ko magdali. Makapaabot ra ko hangtod kano sa kamaluoy nako. Salamat, Mark. Ayon sa man, nanguyab to si Mark ni mo dyan eh. Oh, ma. Unya imong gisugot. Wa pa mauy. Wa pa. Nga sa ato pa imo gidaing sugton. Okay naman sa tingali nga akong sagdan si Mark, ma. Kay buutan man sa siya. Dili ko gusto nga magkauyab mo ng Mark. Ha? Nga naman, ma. Ang akong gusto nga maminyo ka og hapon aron maluwas ta sa atong kapobre. Ma. Ma, unsay hapon good. Ayaw pa man na ng Pinoy. Uy, Jenny. Labi na ng Mark. Sus. Pangitag hapon aron maluwas ta sa atong kalisod. Tanawa na nga itong mga silingan nga nakabanaog hapon. Oh. Di ba nasinsoy lang kinabuhi? Naapil pa ang ilang mga ginikanan. Ma. Lain ng mama, uy. Siya may magpuot kung kinsay ako piliuin. Dili ko mahimong mutuman ni mo, ma. Sundon ako kunon sa may kipitik sa kong kasing-kasing. Tinood, Jen? Imo na kong gisugot? Oh, Mark. Uyab na ta. Salamat kayo, Jen. Ngawad ko ni mo pantusag dugay. Salamat ko kayo. Nganong gihatod ka tong Mark? Unsa man uyab na gyud mo? Oo, ma. Ako nang gisugot si Mark. Gahi gid kag oo ha. Giingnan ti kag ayaw pag-uyab-uyab og Pinoy. Labi na gyud ang Mark ka pobre pa nato. Hapon lagi ang minyo aron madato ta. Samo kay ng imong hapon, ma, uy. Dili ko ganahan ng hapon, ma. Dili ko ganahan nga mangita og hapon. Si Mark ang gusto na kong ikauban sa tibuok na kong kinabuhi. Mao ba? Ha, so magtuman gyud kas imong gusto. Hala sige. Gahi man gyud ka kag-o, layas dinhi. Uban na tong Mark. Nga sa ato pa, wag gid ko magustuhi sa imong inahan, Jen. Mao na, Mark. Kay gusto niyang maminyo ko hapon aron ko numuhayahay ang iyang kinabuhi. Unya, sa may plano ni mo ron? Naglibog na gid ko ini kay gipalayas naman ko niya sa amo. Ay, kadok. Mangita taga itong kapuyan. Unsay puti may pasabot, Mark. Mangita taga itong kapuyan. Kay magpakasalta nga kita ra. Mark.
dali arang nilabay sa panahon dong sa walang ibaw nga sa atong pagpaningkamot, nakatukod na taog kaugaling na atong negosyo. Mao gid day. Malakaw rin day. Asa man ta? Atong duawan sa mama nimo. Ug ato sa tiyang bahinan sa grasya nga atong nadawat. Maayo pa dong, kay gimingaw na sa gigon ni mama. O sa may imong gianhi. Pasaylo alang ko ma. Ngawa ko mutuman sa gusto nimong mahitabo. Bisan tuod og dili hapon ang akong naminyuan ma, pero maayo man ang dagan sa among panginabuhi. Gani, may gamay namin nga negosyo. Mao na, ma. Og mahimo tabang ninyo sa inyong panginahanglan. Aw. Kamoy bahala. Pasayloasad ko sa akong nabuhat ni mo, Jenny. Huwag ni mo, Mark, pasayloasad ko nga wa ko makadawat ni mo. Ato na tong kalimtan ang tanan mo eh. Day, ato na tong kaon ang atong gipamalit na. Parang mama. Indutas ang gibati day. Nga nakadawat na nako ang imong inahan. Ako sabdong, gaan kay akong dughan nga nagkauli na ang may namong kabubuton gyud ni mama. Maayo unta dahil nga magpadayon ng maayong pagtagad ni mama nimo. Diri nako. Nadama na itong tanan ang atong ighatag nilang mama ni mo, day. Niara dong, ni Ana. Narday. Malipay gnus mama ni mo, kay ato naman sa siyang giduaw. O may dapo ta lang silang panginahanglan nun. Maugi dong. Tubo sila kadalipay ko silang gibuhat. Kinsa may kontra ining mama nga nagyaw-yaw man. Manilang gatag. Ay, ngano ba na? Nangayo ko nga ilaram akong gihatagan. Bisag kano sa dili gyud ko makadawat na Mark na himong banas imong maguwang junjun. Ang akong gusto, hapon. Moy akong gusto nga mabanas sa imong maguwang. Day, ito na. Mamauli lang ta sa ato. Pasensya na kasi manadunggan sa akong inahandong ha. Okay na, day. Pero, ay, hangtod day karon, gikontrahan pa ko sa imong inahanday. Bisan sa kaayo nga akong gipakita nila. Di yapon siya makadawat na ko. Ayaw na siya kagdadong. Ayaw na ha. Ako na kang bana. Ug imo na sa kong asawa. Bisag unsay mahitabo, way makabuhag nato. Ug maning kamot ka nga mahatagan nato og maayong kaugmaon ang umaabot natong mga anak. I'd rather leave while I'm in love, while I still believe the meaning of the word. I'll keep my dreams and just pretend. Sa pagkakaroon, may mga anak na mini Mark, pero nagpabilin paghapon ang kasuko ni mama sa kumbana. Usahay, magpakita siya og kaayo namo, pero pakitang tao lang. Sa mga ginikanan nga naminaw karon, mora niya akong ikasulti. Ayaw ninyo butikin sa man ang higugmaon sa inyong mga anak. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Jenny nga taga Surigao City. Uban sa awit ngayong ipangayo. Awit karikalohan. I rather live while I'm in love. I still believe it's best to leave while I'm in love. Ang mong kaagi kibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada.
sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usaka. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, nakaing salamat sa inyong pagpaminaw. It's best to leave.